Indeed, no, ang atong Diyos, siya gyud ang worthy of all honor and praise. Pwede nato palakpakan atong buhing Diyos. Ang atong pulong sa Diyos na atong gikan sa iya para sa atong kinabuhi karon, gikan sa Salmo 146, versikulo 10. Kung naamoy Biblia, pwede mo abri o mo basa kuyog sa ato tanan. Salmo 146, versikulo 10. Mga lumulupyo sa Zion, ang Ginoo nga inyong Diyos, nagahari sa walay katapusan. Dayga ang Ginoo. Napansin ninyo, no, muna ang atong ginabalik-balik karon og kanta. Dayga ang Diyos, magdayig ta sa Diyos. Ang Diyos worthy sa honor og praise. Karong adlaw, as we celebrate 34 wonderful years together. 34 years to thank God for allowing us to meet here, no, locally, dinhi sa Gusa. Karong adlaw, grabe, daghan kayo pwede mapasalamat sa Diyos. 34 years ago, duha ka buok alagad sa Diyos na gipadala dinhi kuyog sa 50 sila ka buok of mga mix na mga group from bata to mga ginikanan to mga ulitaw og dalaga. So nagsugod sila og service, no, danha sa kung karon ng gasoline station. And then 1 year later, gitagaan sa grasya sa Diyos na pwede napalit nila ni na yuta. And then from there 34 years fast forward, na anatakaron dinhi. Daghan kayo pwede pasalamatan sa atong gibati karon na kalipay. Ug naapod ta karon dinhi, no, last year, murag dili siya, although we thank God, no, pero wala ta naka-celebrate ing ani lugar na paagi together. Daghan na nakita na changes, challenges, sorrow, yes, mga nahitabo na makaguol gyud. But today, once again, as each day is, no, God's grace is new every morning. Kanina salmo is so important for us. Ug dili lang para sa atoa, kung naa kay anak karon, masin matingala sila, nganong nagselebrar man ta dad, nganong nagselebrar man ta ma, or nakay mga apo, lolo, lola, nganong grabe man ang inyong kalipay 34 years, kung naaman mo dala sa inyong panimalay na may nagselebrar, masin natingala sila, nganong ingani man kabibo karon. So nindot kay ni siya na salmo, will teach us the importance sa pagdayeg sa Diyos ug ngano. Isi nagsugod kaning salmo sa pag-ingon, dayga ang Ginoo sa bersikulo 1 ug 2. Dayga ang Ginoo, daygon ko gayud ang Ginoo. Daygon ko siya sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko ang akong Diyos sa mga pagdayeg samtang buhi pa ako. So magkuha siya na salmo. Nagsugod ni siya na salmo with a call to worship. Daygo na to ang Diyos, dili lang para sa iya. No? Ang iyang ginakuha is gahagit siya. Ga-invite siya. Sa uban pod na daygon ang buhing Diyos. Kani siya na salmo, matawag nato ni siya, mo ni ang pinakauna na salmo na gitawag Hallelujah Psalm. Ang Hallelujah, ang simple ragid sa pag-translate sa Hallelujah is praise the Lord. So, 5 kabuk salmo na mga Hallelujah Psalm ang imong makita sa Book of Psalm, ug mo ni ang ikauna. It has also been said, no, na kaning Hallelujah na song, kaning Psalm 146, tawag po ni siya og a lesson song. Usa ka kanta na nagatudlo og lesson. Sama ra na sa gatkanta ta og ABCD. No?
Kantahan nimo imong mga gagmay na mga bata og A, B, C, D. Katudlo ka sa ilaha at the same time. Katudlo ka sa ilaha, unsa, kana, ang letra. Kani siya, pag mukanta taani na salmo, naapo ni siya lesson na ginatudlo. Ug ang una-una ginana is, nganong importante man kaayo, daygon ang Diyos. Kabalo ba mo na dili lang ni diri sa Salmo 146 na grabe ka importante daygon ang Dios kundi gibalik-balik ni sa Dios sa iyang pulong. Kabalo mo kapila? 515 times. Naka-apel ko gagahapon na gipangutana ang usa ka anak, unsa man ang pinaka-importante na lesson na learn nimo sa imuhang ginikanan? Ug naay ni stand out dito sa ako na murag oy connect kay dinhi ningon ang usa ka daughter. Ingon siya, naay ginabalik-balik gyud si tatay. Naay ginabalik-balik si nanay sa akoa. Mo gyud ang munay ni turok dinhi. Mo gyud akong madumduman kay ngano man ginabalik-balik man siya. Usa sa kita na kung balik-balik ko na siya, pwede na to maingon na sumuba na kung kita ang maminaw. Pero kung kita, nganong ibalik-balik man nato, kung kita ang nagsulti, kung kita ang magtambag, kung kita ang magtudlo, tungod kay natay ginapakita na importante kay ni, ayaw ginilimti. Importante kay ni. So, gibalik-balik ni sa Diyos, dayga ang Diyos, dayga siya. Siya lang yun ang nag-worthy sa tanan nato na pagdayig. Igabalik-balik niya 515 times. 243 times sa Old Testament. Giingon din, hallelujah, praise the Lord. Giingon diha 243 times. Sa New Testament, 272 times. Na-appeal diha na pag-admire sa iya, pag-worship sa iya, pag-respect sa iya, pag-honor sa iya, na diha tanan. So grabe siya ka-importante. So gitawag ta sa Salmo na magdayig sa Diyos. Gitawag niya ang tanan, mga anak sa Diyos na magdayig sa iya. Pero, kabalo mo, na every time naani siya na sugo, naani siya na invitation, dayga ang Diyos, naay ihatag na rason ang Diyos. Tagaan ta niya og dili lang usa, kung dili several reasons every time madunggan nimo ni, magbasa nimo ni, dayga ang Diyos. Makita gina nimo diretso, naagi na siyang silingan diretso, either naa sa sugod or naa sa paghuman sa pagsugo, dahiga ang Diyos, naagi na'y rason. Tagaan kag rason sa Diyos. Naaman tay kultura sa una, maybe naagian nato na ay pamaagi ang mga ginikanan sa una, na kung itudluan ta, ingnan lang ta, basta buhata lang ako isulti, ay nagpangutana og rason. Di ba? Maybe ni agi taana, maybe mo na ang atong naandan. Pero ang Diyos dili ingana ang pamaagi. Kung naa siya isugo, naa siya ihatag na rason. O kanang rason, mo'y makapropel sa imuha no mo dahig ka. Dili lang na, mo na ang pattern sa Diyos, no? Kung tagaan ka niya og sugo, tagaan ka niya og even the reason, even the abilidad, even the desire na sundon ang yahang mga sugo. So, unsa man ang wonderful reason nganong daygo nato ang Dios. Kadungog na mo na tao lang ni kalitlag syagit sa og kalipay. Ningon lang hula, salamat or niingon lang og hooray ni syagit og oy kanindot pa ani. Makalingi ta di ba? Og makaingon kung wala ta kabalo sa rason, nganong nisyagit lang na kalit sa kalipay, nganong ni katawa lang na og oy kalingaw ba ni kanindot ba ani. Maingon ka, makaingon ka sa imong tapad or sa imong silingan na unsa man na siya. Unsay nahitabo? Unsay nahitabo? Nga naman, kabalo man ta diretso no, na walay tao musyagit lang sa kalipay na walay rason. Walay tao na maingon og love kay nako ni og walay rason. Kung kinsa man na
nganong nakasyagit man ka na sa kalipay, nganong nakasayaw man ka sa kalipay, nganong nakakanta man ka sa kalipay, og sa pagdayig, naagi na siya'y rason. And so, nakita na ko, for us karon, no, 34 years celebrating, unsa atong rason na nagdayig ta, grabe ang atong kasing-kasing sa puno sa kalipay na makakanta ta, makasyagit ta. Unsa atong rason? Sa kanina salmo kitagaan ta og tulo ka rason. Una, ingon siya sa bersikulo 3 o 4. Ayaw ninyo ibutang ang inyong pagsalig sa mga gamhanang tao ug sa kang bisan kinsa kay dili sila makaluwas kaninyo. Kung mamatay sila, mubalik sila sa yuta. In other words, atong gidayig ang Diyos kay siya lang yun ang bugtong eternal King. Siya alone is the eternal King. Meaning, tanan ng mga gingharian din sa kalibutan, temporary rin sila. Only God is eternal. You see, even si Queen Jezebel, si King Ahab, sa ilang mga panahon na naghari sila o sila ang nagrule sa usa ka mighty kayo na kingdom, unsay nahitabo? Walay makapalag nila. Pero naman sila karon. Walay makapalag sa ilang gamhanan o sa ilang gahom, sa ilang pag-abusar, sa ilang mga kapangyarihan. Pero naman sila karon, wala na. Si Hitler, pila man to kabuk ang iyang gipatay sa iyang abuse, sa iyang power. Pero naman siya karon, wala na. So dili kita angay ug nagsimba kita sa Dios kay siya ang eternal King ug kay mga tanan kaning mga hari-hari lang mawala rani sila. So dili ta angay mahadlok sa ilaha. Naman karon si High Priest Caiaphas na usa sa mastermind sa atake kang Hesukristo, sa paghimo atong mga false na trial, pag-abusar sa iyang spiritual na kapangyarihan, sa iyang as a church or as a temple leader, as a religious leader, iyang giabusar, daghan siya gipang-ilad, pero naman siya karon. Meaning even dili lang data mahadlok, dapat dili mahadlok. No, dapat dili ta mahadlok sa mga kaning mga leaders, kings or priests, no? Kay mawala ra man ni sila, only God is eternal. Dili po di ay ta dapat ma-discourage. Nganong ma-discourage man ka? Kung naa kay abusado na church leader karon, nganong ma-discourage man ka kung naa kay kanang atong makita karon sa Pilipinas na unsan di na takasabot unsay gibuhat. Nganong man? Kay dili man nato bulagon ang atong pagsabot sa unsay kakahitabo karon, kinsa iyang gitugot na naa diha sa mga pwesto karon sa binuhatan sa atong eternal King. Kung nagtuo kita na naay eternal King, na siya tanan ang masunod, ang iyang kabubuton ni tanan, na iyaning kitugot. So naatay karon permi pag-asa. Kaya pwede ta magdayig lang gyapon. Dili mo undang atong pagdayig. Tungod siya ang eternal King and everybody is temporary. Wala ako'y illusion din hino na ang akong panahon even with you, as much as I love GCAF, as much as I grew up here and love you each and every one. Pero ako lang din labay ra ko. Temporary ra ko din Ug mo nang ikaduha, mulid sa akong point na tungod ana gi-worship nato atong Dios, siya alone is nagdeserve sa atong pagdayig ngano man. Tungod siya ra man ang makaluwas. Di ba? O dili man ang tao ang makaluwas, dili man ang usa ka tao ang makabali sa tanan dagan dinhi. Buhatan man na sa Dios. Ang Dios man na binuhatan. Yes, gamiton niya ang mga tao.
Even ang mga hari or mga people of ihanang gamiton. But usa ka promise, no? Na ikaduha ng ato ni siyang idayig, kay siya ramang yun ang makaluwas. Ug tungod siya ra gyud ang makaluwas, ang iyara yung help ang atong masaligan. Unsaon man animo ang temporary na tabang? Unsaon man animo ang temporary na comfort or na ini tabang sa imo pero mawala ra gyapon? Dili man makatabang sa imo in the end. So ayaw ibutang ang imong salig sa mga temporary na mga tabang. Ayaw ibutang ang imong salig sa temporary na mga savior. Oo, nalipay ka karon. Pero for how long? Oo, baby, kontento ka karon sa imong kinabuhi. Tungod kay nakita na tabang or na source of help na dili sa Dios. Pero temporary ra gyapon na atong gidayig ang Dios kay siya ra gyud ang eternal. Ang iyang pagtabang eternal, ang iyang pagluwas eternal. Ikatulo na akong pahinumdum o i-challenge sa ato tanan dinhi sa pagdayig sa Dios is ang pagdayig sa Dios nganong gisugo man sa Dios na buhaton sa tanan niya mga anak. Tungod kung dili nato i-express ang pagdayig, dili ang atong kalipay dili maging kompleto. Di ba? Last night, if some of you got to see the wedding of the century, the re-wedding of a century. No, sorry. Mas accurate, half a century kay 50 years man to na so nata si dear sister Telma celebrated her 50th wedding anniversary yesterday, no? Atong palakpakan ang Diyos, yung faithfulness. But then, usas ato, no, na yes, niabot ang panahon na 50 years of anniversary. Yes, niabot ang panahon na 34 years of anniversary. Pero sama sa last year ba, dili ba kay nato na-express ang atong kalipay kay wala kay ta naka-celebrar. So unsa atong gibati? Murag, oo, thank God, thank you Lord, but dili pa siya kompleto. Kay wala man nato na syagit. Ikaw Lord, baka dungog ka og balita na nindot kaayo. Ug umuma gani, ayaw gani og express. Unsa imong bation? Imong bation dili kompleto akong kay wala man ako na syagit, wala man ako na sulti, wala man ako na ingnan akong tapad na naay nindot kayo na nahitabo na nindot kayang worst result siya sa pagdayig. In other words, ang sugo sa Dios, even simbaha ako, daigi ako, is also dili na siya gikan sa usa ka selfish or kanang garboso kay na Dios, kundi usa na siya sa loving act na gitugot sa Dios. Gitugtan ta sa Dios na i-express mo yan. Nga naman, kay kung imo nang i-express, imo na siyang syagit, ikanta, makompleto ang ato ang kalipay. Ug dili lang na, no? Tungod sa kalipay, dili po na siya enough na sa imo lang. You have to share it. You have to let everybody and invite people as well. Ali, be, celebrar ta, be. Ikaw daw, celebrate ka sa imong birthday. Ikaw raw usa. Palitan na imong kagulingon og cake. Palitan na imong kagulingon og kandila. Ikaw ay magdagkot sa imong kandila. Ikaw ay magluto sa imong pagkaon. Ikaw rin magkanta sa imong happy birthday song. Ikaw rin magsayaw sa imong kagulingon. Lahi raman. Di ba? Nga naman, kasabot ta na ang kalipay o ang pagdayeg o pag-celebrate makompleto o mas makompleto siya kung dili lang ako, kung dili, ma-invite na ako akong papa, ma-invite na ako akong anak, ma-invite na ako akong silingan, akong best friend, katong nakita na ako, nagdako pa mi. Ali, nga naman, na ako'y handa, na ako'y dindot kayo na i-celebrate o i-praise God for. That's a picture, no, ng nganong kita, usa ka pamilya sa Ginoo. Mangita gyud tag pamaagi na makatipok ta. Mangita gyud tag pamaagi
na makaselebrate ta, maka-worship ta, na makasimba ta, na makadungog ta sa iyang pulong together. Nga naman, na may kalipay, na may encouragement na atong madawat. Tungod mo man ang design sa Diyos sa atua. So hinumdumi, ninyo makita lang ang tinuoray na kaluwasan. Hinumdumi, lang ninyo makita ug kung kinsa ang atong buhing Diyos na siya ang eternal King. Busa ang atong pag-asa naragyud sa iya. Busa nang ingon dire as I close with this. Ayaw ibutang inyong pagsalig sa mga tao, sa mga princes in Son of Man, in whom wala diha ang salvation. But blessed is he who finds his help in God, whose hope is in the Lord. The Lord will reign forever. Your God, O Zion, to all generations. Praise the Lord.